Good morning, ma'am. Good morning po. Kasi ato? Kuan ma'am, kaming magpasra ko sa homework sa ako ang kuan ma'am ba sa akong bata. Dali, sulod. Garaman mo. Nya mangumusta ako sa performance sa akong anak, ma'am. Dili. Kumusta man siya? Hello mga palangga! Good morning! Mayong adlaw sa tanan no. So karon na ami dinhi sa Kambagahan Elementary School tungod kay ang Kabaga Viners tagkinahanglan sa inyo nga suporta mga palangga tungod kay ang Kabaga Viners muhimo og usa ka voluntaryo buluhaton dinhi sa eskwelahan sa elementary karon nga adlaw. So karon ang among himuon mutabang mi sa mga problema tungod kay adto namin nakita nga usa ka teacher nga nagaproblema dinhi tungod sa iyang buluhaton nga wala pa jud nahimo. So ang Kabaga Viners muhimo sa pagboluntaryo sa mga buluhaton kutob sa among matabang among himuon mga palangga. So ready na mo guys? Ready na. Yeah! Tala na. Murag nakabantay ko sa mga medyo luya man kakaron nga buntag. Nakoy gina ko na do. Tay mo project sa pinangan sa. Sala din ang projects ma'am. Anak kato na akong meetingan ng CR. Until now, wala pa din siya na realize ay sa ulit. Tawo. Magpatabang di ka sa kuan ma'am sa Kabaga Viners ma'am. Wala ko kailangan nila. Katong kuan mga bagong vlogger diri sa ato sa Kambagahan ba. Wala sila kanang bago na silang gasag mo siguro sa kabulan sila nga the start pero nakabantay ko nga nag-volunteer ko na ko sila mga school mutabang sila sa mga bulato mga nag-teacher mo na nga ako ra gi-share sa imo ha. Ano mo ah? Nya, dali ka og contact mo pud nila. Ay hala naa sila ma'am oh. Asa good. Ay ang Kabaga Viners ba? Ano to kay Panay? Kanahimon ba? Oh. Kanahimon. Wow, kugyan lagi kayo mo. Siyempre kay kung kinsang nanginahanglan og tabang, among tabangan Kabaga Viners. Hello ma'am, good morning. Good morning. Kanang paano ba? Kami day ang Kabaga Viners ma'am nga mo voluntaryo og kanang talarbahon sa school. Eh wala ko mi kapahibalo sa imo pero karon pahibalo mi din. No, ang mga kauban ready mo pud sila nga gadalagot og mga palaog. Kaning bara kay naa kay patrabaho kasi nga kay kalot-kaluton din ha. Mutabang minimo. Mainuan. Oo. Ka sabot mo gud mi ma'am nga mo voluntaryo mo, mo voluntaryo mi. Dayon, nya unsa may yung plano? Karon dayon yung sugdan. Karon dayon unta. Sige, sige. Kani day sila ma'am si kuan din si ma'am kani si Takyo kani siya si Porgo. Asa din tadapit ang kuan ma'am kanang talarbahon diri ma'am. Kuan diri ta ari dong. Diri ta ana kanang second window. Oo. Kana silang duha may ato ang kuan himo na to siyang gawang, then ang sa gawas anam itong CR. Ay, dugana. Ito magkaroon na sila. Kadaghan na malani nila. Hello, good morning. Anong kadaghan kinsa man eh? Sir. Yes. Kana ako man sir. Dili ko sir. Sawi trabaho sir kay mga bulol. Ato ang manager. Ato ang honorable sir George. Wala siya, usa sa ako ang kalitir yan sir. Sir, ako ni mga tao nga hinabangon nga magkatabang sa pagama o comfort room. Okay sir. So, daghan day taan ni karon. Dili. Daghan day ta tanawa ato mga kauban ano. Wala mo na ito ang mga trabahante. Wala may mag-explain Mahinabangon. Daghan na dato so dili na ta mag yes good ani medyo maipit ni si mama ni karon. Okay na sir. Basta nice na. Okay. Ya, dili na ta mag Iba yung snap. Sige. Asa madapit ng talarbahon diri ma'am? Naata diri sluyo. Naata diri sluyo, sir. Dili na ta kaagi diha, sir. Dili ta speakas. Oo, ito lang. Asa dapit ang bangagan? Pwede rin sa ani diri, sir. Ani kay ato ang kuan CR daman to diri dapita. Okay, pwede rin napitani ka siya diha. Lang ani ha. Okay, salamat team hinabangon. Hinabangon.
Atak! Salamat kayo sa inyo ha. Unya, karon kay medyo daghan naman kaayo may mayo ani mag-bodyguard ka lang ko sa imo. Mag-bodyguard ka lang ko sa imo. Nice. Pwede na! Stop it. Get some help. Ay, kung ana di ang tikas grade 1 babas ang sa ko dito kung silang paapil ko nun. Kabangan, wife mo dito. Muni siya ang team Mahidabangon. Kami na ilabay dito ma'am. Dili naman Japon sila. Ha? Ano ini man ilang room. So dire Na apilan. ano basit apil diri sila ari apilan. Okay. Sige, sige. So, kapag miners, attack! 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 Kapag miners! Butaan na yung team Kabagao. Kapag kining Pre. Hello mga palangga! Salamat kayo sa itong mga kaubanong na-adyo dire, especially ni Sir Dodds nga mahinabangon. Team mahinabangon. Team Mahinabangon. Also ni And Kabaga, Binders. Hello! Ang tanan nga mga kauban. Mr. Roy Baldado. Governor Baldado. Nice one! Oy, ang amigo, karong Domingo ha, adto ka dito sa station ha. Imo ning i-story dito nga nagka voluntaryo ta ni. Pala. Mao ni ang among katuyuan dire nga motarbaho jud me. Pwede na migbiyaan ninyo guys. Ayaw amo sang tungon ha, amo sa ato tungon. Ato sa hunatan kay samtang ga-prepare lagi snacks. Wow. Medyo maipit ni si Ma'am karon kay dagan kayo may. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Sa ay gamadig siya si ano. Wala pa Putla, putla. Sir, pwede na siya kamutot sa para. Kumbati sibil. Hindi na mapanos. Sir, unsa may gibati nga nakatabang ka sa atong eskwelahan? Lipay ko nga napo sila akong mga kauban. Unang ang ako mga bata ni amo diri mag-eskwela, nitabang ko. Matungod wala si Ar. Salamat kay sir. Maningkamot mi sir, amang manghinaot mi sir nga aduna pay laing pareha ni kasing-kasing ang hinabangon sa atong eskwelahan sir. Kaya ato ang mga kabataan mo ni sir paglaom sa atong yutang na tawhan sir. Pinoon. Nice. Kumusta man ang imong feelings nga nakatabang ka diri sa atong buluhaton diri sa eskwelahan? Nalipay ko. Amen. Dara. Ag ato ang team Kabaga Biners unsa may gibati ani ka man ni? Puli. Kayo, palipayon. Nya, okay ra imong pagbugwal dina. Sige, bugwal paspas. Kay dili ta kabawi silang tabang kay daghan kay sila, gamay ra ta. Dara ko ang kuano, busing nga followers. Number 1 followers na ako ni. Kumusta imong feelings dia, boss? Medyo nagdungkoy-dungkoy man ka din na, boss. Medyo naipit siguro yung dapita ba? Actually guys, dagan pa kayo din hinga mga kaubanan na tunong nga nagahulat sa mga pala ug bara. Kaya kulang kayo ang atong mga kagamitan. Daghan ang mutabang pero ang atong pala ug ang ato ang bara gamay ra kayo. Kinsa man na, sir? Si dili ba na si James Harden, sir? James Harden. Sa kamila ni kay mo ni siya usa sa ato ang mga backup. Sir. Wow. Salamat kay sa mong team Mahinabangon sir ha. Mao ni siya si akong amigo Mr. Marabi. Sir, panta sa Okay mga palangga, update sa atong bangag karon medyo Lalom na gamay. lalom na gyud siya gamay. Oh, taga-tuhod na ni Sir Dennis. Unsa may imong feeling sir nga nakatabang ka dire sa bulaton sa Kabaga Biners dire sa school? Amo ra ni giantos bisag kapoy pero lami kayong feelings. Wow. So pakita daw smile sir bay murag nasuko man imong nawong. Actually guys, ang ato ang usa ka team leader din hino si Sir Dodds, dili gini siya tapulan nga tawo. Dili pud ni siya hindikan mukaon o muka og wate. Dili na muka og wate. Muhikap og wate pero di muka og wate. Actually guys,
naipit na gud si Ma'am Ani. Okay, pero gana ka ni Diyos nga gihatag. Ready na mo mainom ani, guys? Sponsor sa tinapay. Pwede yun ang mga atong snacks karong igipadala sa atong ang sponsor, Mr. Kinley Familiar. Salamat kayo sa atong sponsor no, nga nihatag og snack. Guys, dili na jud mo magutom nila. Pas-pasi. Kung kinsa tong ganahan nga mo snacks, doon mo na mo kay kami muhatag ninyo. Ang giuhaw, paimnon, ang gigotom, pakanon. Amen. Pagsabay pala uklap yun. Video ya kung amigo. Matem, usaran tayo ng sa ara sa rin. Hinabang. Hinabang. Ora, ora. Okay, salamat kayo ulit. Ay, ako man rin kami ito. Ay, ito na ipit ko hari na. Okay, salamat sa mga team may nabangon. Kailang mga Team may nabangon. Supas o Diyos. Supas. Ay, boss. Ano ni boss? Gaulat na tayo. Wow. Okay kayo. Boss. Langga, yung anak ko langga. Ikaw dia, ma'am. Ikaw dia, ma'am. Ano gaw? Gaw, ira gaw. Gal. Medyo gikapoy juga gaw, medyo dagan kay singo to. Uy, salamat sa akong concern ka. Salamat. Kabaga Biners. Atin ni mo guys. Like and subscribe. Palangga kay na kunin mo ng tagana kog duha ka buksupas. Yan gaw. Dawa gaw. Dawa sa ulit mo. Kunin ba? Okay na gaw. Guys, update sa atong bangag medyo lalom lagi no. Tagaliog na nato kung magtungad ko. Wait for it. Kon, ikaw malinig, Kon. Basta gago, usa ka kay gisinot mo nga. Duha ka buk. Gaw sana, Kon. Gaw sana. Yan ako, nabusag ko maglanta ko nga. Siyempre, tagana to uska buksupas na. Oh, dawata. Thank you sa sponsor na eh. Sabaw mo ni. Gutom na akong partner dere oh. Sigurad cellphone. Yo, gini ba? Na? Tama tra. Dira sa mag. Hello guys. Naadi ni sila karon dere no. Unsa man ni nagbuhat dere? Subong na, sir. Likit Forest. Ligat Morris din ni dia. Ay, Katubong na tulad ara. sama ni siya. Uy. Medyo naipit ni Guani ba? Dami-lami ba di idea? Just fresh from the farm. James Lebron? Hindi na ubang Ari din na ubang para. Manghatag ta sa mga gipanguhaw. Ari din na ubang budlong para ari para. Nick, Baga Biners. Napulay laing bangag ari guys. Ilang gibos guys. Oh, tempo pula na bon. Oh, play. Nagunsa man mo diya. Timbubal na, timbubal. Mo ni ang team nga may nabangon pero gatin daw. Dili ko kalikayan, nga doon ako team nga matinanahon. Okay, so kusog kay mo pugwal ni. Mura po ni kapugwal ba og kanang kuan ba? Bangag mo. Tuwalay nga bangag man. Lami kayo ang proseso sa trabaho diri mga palangga no kay dunay nagbangag ug dunay pinagpatag. So gibangag, dayon gipatag. Dali jud kayo mahuman ang proyekto mga palangga tungod kay ang atong team kabaga ug ang team mahinabangon magkasinabot na gani na baling kusugas sa proseso sa trabaho. Medyo na ipit na gyud kaani Brad ba. Medyo ni gawas na gid ako sipon Brad. Tanawa ang ubang mga mananap guys. Oh, galingkod-lingkod lang kay wa nay mga trabaho ni. Oh, ang ubang mga mananap galakaw-lakaw naman kay wa nay trabahoon hapit na minahuman. Oh. Kusog kayong mupatag, lupig pa grader aning mga mananapan ni ba. Mga tanat ag unsa kalalom ang bangag kay basig malaluman kayo niya. Dili niya masugot si mom kasi Benji boy.
Ayun. Unsa di kalalong ang bangag ma'am? Sa kadupa di ay tunga ko no. Isa ka dupag tunga ang kalalong sa bangag. So, usa ka dupag tunga, guys. Kana ra siya, ma'am? Oh, lalim pa kuno. Ferdinand. Kanang ang bug ni ko ading struggle. Kulang ko. Hangod ba na? Ma'am. Hindi ko mamisi. Wala. Dili ko. Kamay dong. Dayon si Delta Rice, Charge. Dayon. Ha? Oh, dayon. Basta kay ang ikaw ray bahala sa alog lang. Ano ka ta? Balas, tira, labaw, tira. Ito. Update sa ato ang bangag mga kahigalaan ug mga kaigsuonan no. Medyo lalom na gyud siya. Si sir man ning kabangag diri ko suga man mo mubangag sir. Ikaw ra gyud sir ba gasulo jud ka. Gilantaw ra kas mga mananap sir oh. Wala sulog on sir. Lain na sad ang misulod sa bangag. So kaning bangagan ni dili na gini siya maayo kay gipuli-pulihan man ni. Hugaw na ng bangaga. Hugaw na ning bangaga. Gikasab-an ang iyang team nga mahinabangon guys. Kay medyo naipit ko na sila sa bangag ba. Nisulod man ang duha gud ka mananap din eh oh. Sabi ng bangat sudlog duha. Sir, nade concert kanang napoy lain nga hangyo diri sa Pitas Road sir ba? Kung sa'yo mo ihangin ako, ma'am. Kung sa'yo mo ikalagan, ma'am. Material. Alublak, balas, graba, siminto. Kabilya. Sa kamera, bahala ni. Wala ko na sila ibangag, sir, kay muapil lang Apil lang sila ito. Kung ang mua lang is materials. Okay. Gawas sa Inodoro ha, kaya may available na Inodoro. Pero ang hollow block, namig ipag ang hollow block. Tuloy nyo! Anong tuloy nyo? Daming padalag ka mga hollow block kasi mga 300 to kabuok. So, imuha, usa, tayon, siminto, balas ka ba? Kamera ko yung imupan. So, ma'am, thank you. Okay ba mo sa gi-offer ni sir nga mahatag ka? Anong babayan mo ang anong gaswa sa mga Big thanks ko no sir para sa ilahan na nihatag ka. Walay sa payan, walay sa payan. Naata kami nga mga naagri sa tawag na mo. Team Mahinabangon. Team Mahinabangon. Kanunay ning katabang sa komunidad. Labi na gyud sa eskwelahan. Yes. So, mga palangga, ayaw mo kalimot pag-share, pag-like and subscribe sa atong YouTube channel ha, and official page sa Team Mahinabangon ni Sir Dodds tungod kay naami karon dire naghimo mig usa ka voluntaryo pagtabang sa eskwelahan pinaagi sa among mga personal nga mga tabang ato kanila. So nalipay ang tanan tungod sa gibot ni Sir og namo pod, and salamat sa inyong pagsuporta. I love you. Thank you, thank you. Hello mga palangga. Guys, mga palangga, daghang kayong salamat no sa Team Mahinabangon ug sa Kabaga Viners nga nagpausa. Thankful kayo mi sa Team Mahinabangon tungod sa ilang gibuhat. Gihimo nila ang pinakamaayo jud karon nga adlaw. Nang combine sila sa amua ug ani ang proyekto nga nahitabo, dali kaayo siya nga nilalom. So unsay masulti ninyo sa Team Mahinabangon? Ako daw ko salamat sa Team Mahinabangon kay tungod nila dali ko nabangag ning akong gitrabaho. Yes, so unsa man, unsa gibati nimo, gikampoy ka o wala? Wala, bali okay ha. Ikaw Kaya energy ba? Okay, so kaning unsa may imong ikasulti mahitungod sa Team Mahinabangon nga gitabangan ta? Huwag kasulti dagan kayong salamat nila nagtabang. Unsa pa jud? I love you di ay. Boss Bornik, unsay feelings nimo karon nga ang Team Kabaga gitabangan sa Team Mahinabangon? Para na ako no, dako jud kay akong pasalamat especially sa ato ang
may pugmaon nga Sir Dods tungod niya dunatay ilan ni sila ka boxer? 31. 31 ka mga higala naming tabang direyo mitambong sa ato nga ikausahan nga dagyo karong adlaw. So si Sir Dods dapat ko pasalamat niya din kung sa po ikasulti ni Sir Dods nga mingtabang siya sa Kabaga Biners para mahimo nga madagyawan kining usa ka project karong diri sa eskwelahan. Ang akong kaistorya, ang team Mahidabangon kanunay na siyang katabang. So ang Kabaga Biners na nangayo man og ayuda tabang para sa ikayo sa ato ang komunidad labi na gyud sa atong eskwelahan. Wala tay pagduha-duha, ato dayon yung giasimbolo atong grupo para ayuda mo tabang sa Kabaga Biners. Yes, salamat kayo sir sa Thank you kayo. kayo nakasuporta sa amin. Thank you. God bless. God bless.